A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. And ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we lift up to God the following: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Jessie Lim, Beatriz Roble, Achilles Cabahog, Erlinda Yu, Vicky and Tanto Pogoy, Evangeline Texon Sencio, Liberato Paring, Queenie Yu, Lucy Canora, Queenie Hasselberger, Kim Bartolabak, and Lelita Rama. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Gina Marie Ipil Batikin, Arlene Duarte, Adora Wong, and Espeleta family. Thanksgiving and healing of Dr. Leonita Caing and family. Birthday blessings for Zenaida Villanueva, Jane Duarte, Shoni Guaren, Lilia Hep, Rorin Fee Yongot. Special intentions of Jessica Maricane, Joseph Rama and family, Joseph Jean Maaghop and family, and for Beth Erasga and family. Blessings for TV mass sponsors and benefactors, and for the protection and safety of overseas Filipino workers, seafarers, and for all soldiers deployed in Marawi. For the eternal repose of the souls of Jaime Lim, Sui Ching Lim, Gaudioso Cañete, Celito Peñalosa, Conciso Go Macias, Susano Capuyan, Eduardo Montes, Alberto Flores, Brigido Cal, Evelyn Perez, Virginia Ablanque, Manuel, Juanita, Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Pio, Marcelina, Filomena, Maria Cleofe, Maria Carmelita, Gonzalo, Aquilino, Nicolas Sr., Loreto, Ricardo, the deceased TV mass benefactors, and for all the souls in purgatory. Tungo sa buhat sa iyang kamot, daiga ang iyang kahalangdon, daiga sa tingog sa trumpeta, daiga sa alpa ug lira, daiga sa tambor ug plahota, kaskasi sa yawi siya, ang mga lingganay patunuga, ang mga piyang-piyang patagaya, daiga sa tingog sa trumpeta, daiga sa alpa ug lira, daiga sa tambor ug plahota, kaskasi sa yawi, tanang nga adunay gininhawa.
ang Ginoo. Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, karon mao ang ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa tuig. Niining santos nga misa hinumduman nato ug ilakip sa atong mga pag-ampo ang tanang mga masakiton, ingon usab ang mga naggam o nagatiman kanila. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw agipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Ikaw nga miani pagtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Ikaw nga nagaling sa tuo sa amahan, aron pagpangama alang kanahamo. Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait inisayuta, Ginoong Diyos ang itong hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawata, dawata, ang among pangamuyos. Kay ikaw lamang ang sa
Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, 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 amen. Magampo kita. Makagagahumog buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo ka namo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig, nagtawag kanimog Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi ka namo, ug dada kami nganha sa langit, ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot si Elias sa usa ka langob, ug mipuyo siya didto. Og giingnan siya sa Ginoo, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid at ubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo, ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran, ug nangatipak ang mga bato. Apan ang Ginoo wala diha sa hangin, ug human sa hangin miabot ang linog. Apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunog ang kalayo. Apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo mahinay ug malumong tingog. Sa pagkabati ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisti, ug migawas siya ug mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, o gihatag ka namo ang imong kaluwasan. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, o gihatag ka namo ang imong kaluwasan. Pamatiun ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Hadul gayud ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, o gihatag ka namo ang imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta. Og ang katarong mudungaw gikan sa langit.
Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong magalakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo maoy akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo o kaguol nga walay hunong alang sa akong isig kahudyo, mga kabanay o mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tunglohon nako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygonunta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganinyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pasalamat o pagdahay tungon sa iyang pagkahalandon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ni Kao, Ginoo. Unya, gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakda ang mga tawo, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug sa pagkagabi na,
si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungura, ang sakayan didto na sa laod. Gikusukuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, miingon sila, og nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan, ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako. Misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkajutay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan. Sa atong mga pagbasa gikan sa mga miaging adlaw hangtod karon, sunod-sunod gayud ang mga katingalahang mga buhat ni Jesus. Siguro mao kini ang hinungdan mga igsuon nga nasanay na ang iyahang mga tinun-an, nasanay na sa persona o kinaiya ni Jesus. Kay matud pa, si Jesus nag-ayo sa mga masakiton, mipakaon sa libuang mga tao, naghimo og daghang mga milagro. Og niining mga hitabua mga igsuon, alang kanila ordinaryo na lamang kini. Mao nga gipakuratan ni Jesus ang iyang mga tinun-an karon nga nahisgutan sa atong ebanghelyo. Nakugang silang tanan kay si Jesus naglakaw man ibabaw sa tubig daw usa ka multo. Og dili lamang kini, iyaha pagyong gipahunong ang dagko nga mga balod sa kadagatan. Mga igsuon niining dapita, ang mipatigbabaw nga pagbati sa iyang mga tinun-an, mao ang kahadlok. Nahadlok og nagkurog ang iyang mga tinun-an. Nahanaw ang tanan nilang nadungog gikan ni Jesus nga nagkanayon, do not be afraid, it is I. Ayaw kahadlok, uban ako kaninyo, ako kini. Mga igsuon ko diha ni Kristo, when Jesus was not in the boat with the disciples, the sea was heavy and there was a headwind. But when Jesus got into the boat, the wind dropped. Kay uban man nila si Jesus, ang hangin mituang. Mga igsuon ko, makaingon usab kita nga ang atong kinabuhi sama usab sa usa ka bangka nga naglawig sa kadagatan. Adunay panahon nga malinawon kaayo kini ang atong panaw. Anaa usay panahon nga kita kunis-kunison o kuskuson sa mga dagkong balod o bulog sa tubig. Our life, my dear friends, is like a boat that sails from one day to another. The day is heavy and tensions,
and tensions are strong when Jesus is not with us in our boat. But when we let Jesus into our boat, the sailing becomes smooth. Ang atong paglawig magmalinawon ug magmalahutayon. Busa mga igsuon, kita karon gihagit nga sa kanunay ato untang paubanon, pasudlon ug pasakyon sa Hesus sa atong mga kinabuhi. Dinha sa atong pagkinabuhi ug dinha sa atong pagpanginabuhi. Kay kung si Hesus anaa kanato sa kanunay, bisan pa man kita makasugat sa mga dagkong balod, sa mga pagsulay, dili ug dili gayud kita mapusgay. Siguro gayud nga kita mulahutay. Apan mga igsuon, makaingon kita, unsa man ang hinungdan di ay sa atong pagkatikwang usahay. Walay lain, kinitungod, daghan man kaayo tag mga gikahadlukan. Daghan man kaayo tag mga multo nga atong gipauban-uban. We are haunted by so many ghosts in our lives. Sama pananglitan ang mga multo sa atong kagahapon. Bisan ang mga nakautang nga tuana sa dakong krus, gukdon gihapon hangtod karon. O di ba kaha ang mga multo sa atong kaugmaon tungod sa atong mga kahadlok nga maunsa unya ang atong hitsura, sigig tapak. Kung maunsa unya ang atong postura, sigig pakuha, sigig patangtang kung unsay excess o kung munipis ba ang atong pitaka. O daghan patag mga multo nga atong gikauban ug ato ang gisapnay, ang mga multo sa atong mga kasaypanan, sa atong mga insecurities, kay lagi hadlo kita nga malabwan sa uban. Mao kana ang lain-lain natong mga gikahadlukan. Mga igsuon, unsaon man nato aron kita dili madaog niining maong atong mga gikahadlukan. Usa ra gyud ang requirement. Usa ra gyud ang angay natong sundon. Ug kana musalig kita sa mga pulong ni Hesus sa atong ebanghelyo karon. Do not be afraid. Ayaw ug kahadlok. Mga igsuon, therefore, we must now learn to let go and let God. Atong paharion si Hesus dinhi sa atong mga kasing-kasing ug dili unta ang atong mga kahadlok o mga gikahadlukan. Nahinumdum ko sa usa ka istorya kay naghisgot man tag kahadlok, adunay usa ka tigulang nga for the first time in her life siya pa makasinati nga siya operahan. 80 years old. Sa dihang misud na siya sa operating room, nakita niya nga ang batan-o ang doktor usa ka batan-on kaayo, bag-o pang graduate. Miingon dayon siya sa doktor, "Dok, hinay-hinaya in town ako. Kay first time ra ba ninakong makatilaw og opera, major operation, sukad sa akong kinabuhi." Mipahiyom ang maong doktor og miingon, "Ayaw kabalaka, madam, kay first time man po din akong mag-opera karon. Kamo nalay sumpay kung nakasugakod ba ang maong old lady." Mga igsuon, ang atong hagit sa makausapa, atong pasakyon kanunay si Hesus sa atong paglawig o pagpanaw, aron dili kita mga hanaw. Gikinahanglan nga sa kanunay atong ibutang ang atong kaugalingon, ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing, dinha ug dinha lamang kang Hesus. Bisan pa kita musinati o makasugat taliwala sa mga pagsulay o mga unos
sa atong panaw sa kinabuhi. Dili unta kita magpaling-paling sa atong pagtuo o pagsalig sa atong Ginoo. Mao kini ang pasabot mga igsuon sa tinud-anay og tim-os gayud nga pagtuo. Ug mao kini unta ang atong ihangyo sa atong Ginoo karon. Nga unta lig-unon kita sa kanunay diha sa atong pagtuo. Sa atong pagtuo diha kaniya og pagsalig aron dili kita malunod og maanod sa atong panaw. Kay usahay mga igsuon, kung kita makasinati na og daghang kalisod o mga problema sa atong kinabuhi, there is a tendency nga usahay mo give up dayon ta, mo surrender dayon ta, o usahay ato dayong isalikway ang atong pagtuo sa Ginoo. Nahinumdum ko sa usa ka sugilanon, 3 ka buok nga mga amigo, pero kining 3 they belong to different religions. Usa ka Buddhist, usa ka Muslim, ug usa ka Katoliko. Matud pa sa Katoliko, kinahanglan atong suwayan kung kinsa gayud ang pinakangilngig nga atong gituuhan. So kinahanglan nga muambak ta, no? Didto sa gaas, padung sa ubos, wa may muambak padung sa taas. Muambak ta og atong paminawon, atong tan-awon kung kinsa ba yung ginuuha ang muluwas kanato. Ang una, miambak ang iyang amigo nga Buddhist. Og iyang gitawag dayon si Buddha. Buddha, Buddha, Buddha. Pag-abot sa unahan, mibuto. Og nabuak-buak ang mga kaunuran o kabukugan sa Buddhist. Nisiga ang mata sa Katoliko. Ingon siya, dong, Muslim, ikay sunod, kay murag powerful man ang inyong Ginoo. So, wa mahadlok ang Muslim, miambak siya og miingon, Allah, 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 Allah. Og hinay-hinay, gisapnay siya ni Allah. Karon nagkurog ang maong Katoliko nga binunyagan. Kaatrason na siya mga igsuon, pero matod pa siya, basin unya mauwawan si Kristo. Sumiambak na lang siya og iyada yung gitawag, Jesus, Jesus, Jesus. Hapit na sa ubos, wap amang gyud siya sapnayam, hindi sa Allah, Allah, Allah. Kadaling mitikalbong og bibalhin sa laing gituuhan mga igsuon. Mga igsuon, usahay mahimuot ta sa istorya, pero usahay ingon ana ang atong kinabuhi. Usahay dili ta og mawa ang ato ang pagtuo sa tinud-anay nga Dios tungod sa atong kalisod, mauna mga mangita ta og laing mga Dios. Hinaot nga kung kita mga igsuon makasinati og daghang mga pagsulay, mga kahadlok og mga unos sa atong kinabuhi, dili unta kita mahisama ni Pedro nga kinsa gihisgutan sa atong ebanghelyo nga nagduha-duha sa iyang pagtuo og pagsalig ni Kristo. Hinaot mga igsuon nga mosalig gayud kita sa ato ang Ginoo og sa iyang mga pulong. Kinsa miingon sa kanunay, do not be afraid. Ayaw og kahadlok. Ako kini, uban ako sa inyong panaw. Amen. Atong bag-uhon ang saad sa atong bunyag, kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makakagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya,
aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan, nga sa kanunay nagluwas kanato gikan sa mga kalisdanan. Sa masaligon nga kasing-kasing kita moingon, luwasa kami, Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa atong Santo Papa, kaobispuhan, kaparian ug mga diakono, nga sa kanunay magbadasigon sila sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa gugma sa Ginoo alang sa katawhan ug nga dili unta sila malunod sa ilang kahadlok ug sa kakulang sa pagsalig sa manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa panggamhanan nga pinaagi sa ilang matinud-anong pangalagad sa katawhan, mapanalipdan nila ang katungod ug dignidad sa mga mag-uuma, mangingisda, mamumuo ug OFWs. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga nawad-an sa paglaom tungod sa mga dagkong suliran sa kinabuhi, nga pinaagi sa ilang pagtuo, makalakaw sila sa ibabaw sa mga kalisdanan uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga kabatan-unan, nga masinati nila ang malumong tingog sa Ginoo, nga maoy mugiya kanila alang sa kinabuhi, nga makabuluhanon ug mabungahon. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga kalag sa purgatorio, nga pinaagi sa atong mga pagampo ug pagsakripisyo, makabato na sa hingpit nga himaya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Dios Amahan, ikaw lamang ang among gisaligan. Luwasa kami gikan sa mga balod sa pagsulay ug dad-a kami ngadto sa lapiahan sa gingharian pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our life. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table you set. Yours as we eat the bread our hearts can't forget. We are the sign of your life with us yet. We are yours. We are yours. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our life. Oh Father, we are yours. We are yours. Your holy people standing washed in your blood. Spirit filled yet hungry, we await your food. We are poor, but we brought ourselves the best we could. We are yours. We are yours. Take our bread, we ask
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa Ginoo. Alang sa paglayo pangimaya sa iyang ngalan, alang sa kapustanan sa tibuok nga santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, magahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kayang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa taknaw panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyanan o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan, magdumala sa kalibutan. Ug magdayeg sa imong himaya, ug diha sa tanan nimong mga binuhat, pinagi ni Hesukristo nga among Ginoo, nga siya gidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos siya ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini nga lang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao nga akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining atu sayang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug imna, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus ug pagkabanhaw mo, naamo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa mga kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Pedro Kalungsod ug ni San Lorenzo Ruiz, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magdungan kita pagsangpit sa atong Amahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namong nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuod
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong pag-inigsuunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi, kaluhi, kaluhi kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi kami, kaluhi kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kami usap,
among kaigsuonan. Kinabuhi mo alang sa kaluluwasan ko. Magampo kita, o Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa kasakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nganing tambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Japhet Gonzon. Ang atong choir, ang Good Samaritan Choir, ang mga pilgrims, ang Legion of Mary Senatus of Cebu, ug Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Urgelio Chapter. Ang atong mga authors, sila si Sioni Guaren, Jane Duarte, o Cherry Ocanyada. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton. Ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw gipaambit ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.